baka manghagat og laag nga walay. Undangay atong pitakamang nipis atong chinelas. Mahilis, hinuntagay ni bay wala ni uli ay. Bisan asaman, malupat ang laagan. Paitsa na basta magpuyot ang luha. Ang Cebu, ilado sa mga nindot na surihanan o talalawon. Kundi ilado sa usap sa mga lamiang pagkaon o patahe. Nagadai ang traditional na selebrasyon o mga prominenteng Cebuanon na di lang kaila diri sa Cebu kundi sa tibuok nasud. Karon, aniya ako sa pinakasikat ng museo sa Cebu, ang Archdiocesan Museum of Cebu. O karon, ako inyong ubanan sa atong pagtilaw sa mga lamiang pagkaon, pagsuroy o paghibaw sa Queen City of the South, Cebu. Ako si Shella, Carpina para sa Baklay Tabay! Kung mamis tatas argaw, kwaunti ka sa Bulacaw. Pero kung ditos balamban manukad. O karon, atong ilainahon ang mga prominenteng Cebuanon na sila si Tero Cabajo o Marcelo Bernal. Ilailahon na tabay! Ano yung tadiri karon sa usa sa pinakailadong taytayan sa Cebu? Mao ang Marcelo Fernan Bridge. Apan, kinsa man si Marcelo Fernan? Ug nganong gipangalan sa iya ang maong taytayan? Para sa dugang detalye, ari lang sa Ilaw na to bay. Si Marcelo Briones Fernan natawo kaniadtong October 24, 1926, nga naging nasarang politiko diri sa Pilipinas, na mialagad isip usa ka Chief Justice sa Supreme Court ug Senate President gikan sa Cebu. Usa siya ka abogado ug politiko nga migraduar sa University of Philippines ug mipadayon para sa iyahang Master's Degree sa Harvard University sa Estados Unidos. Niserbisyo si Fernan isip usa sa miyembro sa Cebu Provincial Board Constitutional Convention Delegate, Mambabatas Pambansa, Senador, Associate Justice of the Supreme Court, Senate President, ug Chief Justice of the Supreme Court. Si Marcelo Fernan isip usa ka senador na himong Assistant Majority Leader ug Chairman of the Senate Committee. Diin ug busa iyang termino nakahimo siya og mga balaod. Bisan pa man og mahimong ordinary senador si Fernan, nagpadayon gihapon siya sa pagtunga sa mga hearings ug meetings bisan pa man og nag-wheelchair na. Apan sa paghuman sa sulod sa 14 kaadlaw gikan sa iyahang pagretiro, namatay siya sa sakit na cancer o kilubong sa Cebu City. Bisan pa man patay si Marcelo Fernan, gila gihapon siyang garbo sa Cebu tungod sa mga tampo na iyang nabuhat gawas man o sulod sa dakbayan. Gawas sa politika, malipayon siya kaniadto kauban ng iyang asawa na si Eloisa Nolasco uban ng ilang 9 ka mga anak. Uga duna ako'y usa ka tubahinam nga kamatuoran. Ginung usa sa paboritong gayod ni Fernan ang sinuwat sa sikat na composer na si Iyo Carpo, ang kundiman na nilang mapod nila. Ano yung atadili karon sa giilang furniture capital of the Philippines kung ang Mandawi City? O karon atong ilaylahon ang Mandawi's greatest son na si Sotero Cabajog. Tara, ilaylahon na to, bye! Dahil kaila ka Sotero Cabajog? Kaila ka ni Sotero Cabajog? Kaila? Sotero Cabajog is a former Chief Justice and a former Provincial Government of Provincial Governor sa Cebu. O karon, atong naibalaan na may ubang mandawihanon na wala makaila ni Sotero Cabajog. Naasay uban na nakailapod kaniya. Apan kinsa man jud ang giilang Mandawi's greatest son na si Sotero Cabajog. O karon, ato asiyang ilailahon. Sa maong bahin, si Sotero Cabajog giilang Mandawi's greatest son human sa iyang mga gipambuhat para sa mga lungsuranon sa Mandawi ug sa Cebu.
Gipanganak siya ni Cirilla Barteni atong ika-22 sa Abril, tuig 18,091. Kauban ang iyang amahan na si Narciso Cabahog. Naimabot siya representante sa ikatlong distrito sa Cebu. Naimabot siya si Provincial Governor, diin gitawag po siya na the Builder of Cebu Capital. Pagkauman siya termino, gitawag po siya na the Governor of the Year. Sana imbahin, dili lang sa politika ang butan ng posisyon ni Sintero Cabahog. Good mind, hindi ko usap siya chairman ng Board of Directors sa National Power Corporation, Metropolitan Water District, National Committee on the Minimum Wage, o Nationalista Party of the Board of Directors. Sunod sa iyang mga nakabot, pangandoy sad niya nga mulambo ang lugar nga iyang natawhan mahitungod nga nahimong posible ang pagpatukod sa Cebu Capital, Mandawi Presidensya, Rizal Memorial Library, CB Pavilion of Southern Islands Hospital nga giilang Vicente Soto Memorial Medical Center karon, ug Cebu Junior College. Nahimo pud siyang instrumento sa pagtukod sa pinakauna na military reservation para sa Philippine Army sa Lahog, ang Camp Lapu-Lapu. Mipanaw man si Justice Sotero Cabahog kaniadtong ika-15 sa Disyembre, tuig 1966, apan ang iyang impluensya ug kamaayo nga angay panulundon milahutay hangtod sa karon. Matud pa niya, ang formula sa kalampusan kay hard work, perseverance in work, even in the face of failure and difficulties. Kung asa, ang giingon ni Dr. Susana Cabahog, Chair sa Cabahog Day Committee, na in every position he occupied, his performance is exemplary. Makita ang katinud-an, ug diha, si Sotero Cabahog, Cebuano ug ang Mandawi greatest son, nagpakita sa ehemplo sa usa ka maayo ug matinahurong Pilipino. Dili kompleto ang selebrasyon sa matag Cebu anon kung wala ang mga lami ang pagkaon nga mao'y pag-asawa sa tibuok pamilya. Ug karon, atong susibot ang proseso sa pagluto. Dali na, kaon sabay. Ayo sa laway, usag ni siya sa mga hinungdan kung anong balik-balikon sa mga turista, lokal man o langyaw ang syudad sa Cebu. Dali, mga untag balik, bay! Baklay to, bay! I-feature ang lamian na siomay with the Filipino touch. Well, namamig siomay is lamita. For me, for madere, mga on. Well, ang siomay, masoryanin niyo sa taste sa siomay, sa lasa niya. Well,
Balikon o susirun ang mga celebrasyon o tradisyon sa mga nagalain-laing dapit din sa Dakbayan. Halina, magsabya at tabay! Mabugnawong panahon, mahayag ug matahom na pagkislap sa mga Christmas lights, mga parol nga dunay lain-laing mga disenyo, mga awit nga dumuduyog sa panahon sa Pasko, ug mga nagkadaiyang Christmas tree ang mosugat kaniyo diri sa siyudad sa Cebu. Ug tungod niini, dili nato hikalimtan nga gigamaan nato kini para kang Jesus. Busa, alina, magsadya na kita! Kinigi sa ulog sa mga lain-laing dapit sa atong hinigugmang nasod kung asa dili lamang lamiang pagkaon ang naghari apan naghari usab ang nagdilaab nga mga panaghinigugmaay sa mga katawhan. Gawas niini ang siyudad sa Cebu nagpahigayon usab og lain-laing mga aktibidad adunay parol o bulan making pagpanay gunog daghan pa nga nagpahimo saya sa maong panghitabo. Matod pa sa Biblia, maupini ang nagtudlo sa pagkakahari paingon kang baby Jesus sa Bethlehem. Ug karon, atong adtoon ang usa ka manggagama o magbuhay ang parol diri sa Cebu aron tudloan kita sa pagbuhat niini. Mauntara na mga bay, sugtan na nato ang pagsadya at pinaagi sa parol na mahayag o adunay malipay nga disenyo pa. Isa tayo ng Diyos at pag-ibig, may iisang puso at iisang tingin. Oh, wow, kini ang atong finished products karon. So, daghang salamat siya. Ug unta, daghang pa maabot na blessings sa inyong life. And so, and speaking of blessings, nag-adunan na kini ang blessings sa inyong Merry Christmas! Ang mga Pinoy, labi na ako si Juan, at dunay nagkadaiya mga pamaagi sa pagsaulog sa Pasko. At dunay upan nga nagasilibra sa mga bagong pamaagi kung at dunay usay magpabilang sa ilang pagkakadisyonal. Kung pinisa si Juan, kung ihatag sa inyo ang mga sagad ng mga pamaagi sa pagsugat sa Pasko. Ang pagsimba sa Misa de Gallo ang usa sa mga giilang hinungdanong pamaagi sa pagpasalamat o pagdayeg sa Ginoo sa kinatibuk ang tuig ng agi o sa umaabot. Ang ikaduhang giilang nga tradisyon sa mga Cebuano mao ang pagsabit sa mga parol o Christmas light o ang pagbutang sa Christmas tree. Usa pa gud sa mga nailhang gawis sa mga Cebuano kay ang pagpanghatag og
mga pinasubay sa mga katawan. Kung pumuginin, isip istudyante, andam na kami mga tag-umamahang kapasko para sa aming mga isip katawan, kinyong kaman niya ang pasko mo ay panahon sa pagpanghatag na walay hilakon nga ilis kundi ang mga. Kung wala ang debosyon o pagpuo sa balaang bata ng Senyor San Jose. O pinaabis sa di matapos nga debosyon ni ini, ginasaulog ang tinuig nga debosyon sa Santo Niño o ang sinulog. Malig sa pagpapakulangan ng Sugo, at doon ay di mapaisuya kung iyon sa pagkakulang Sugo ang sayo ng Sugo. Una, mahitungod kang baladhay, o ang ikaduha, mahitungod kang reyna Juana. Ay ni Senyor Santo Niño nagsimbing baptismal gift gikan sa Portuguese explorer nga si Ferdinand Magellan kang Reyna Juana ang asawa ni Raho Mabon nga dato bilang hari sa Cebu. Sa pagdawat niya sa maong imahe, tumang kalipay ang nabating niya og napasayaw kini. Og didto gituhan ang sinugdanan sa sinulog. Kaliwala sa mga nagkadaiyang istorya bahin sa sinulog, hugot pag-ihapon ang debosyon o pagtuo Senyor Santo Niño. Og padayon pa kinigil pa sundaya. So, ang buntag mga bay, so kaya ko lang din sa Basilica ng Santo Niño. Kung natin ngayon ang mga istorya sa isa sa mga Agustinong pari kung siya ang currently na secretary sa mga simbahan. So, mao kini si Father Rick Anthony Reyes o SA. So, may buntag, Father Rick. May buntag, Jeffrey. Sa mga Cubano, kung upang mga tao din sa mga naso di pamilyar sa Pilipinas, ano na nag-worship mo sila? Panahon sa kapistahan sa Senyor, adunay mga nagkadayang mga kalihukan ang ginabuhat sa selebrasyon. Kalakip na nini ang tinuig nga kompetisyon sa pagsadya o pagsaya sa Senyor. Malatribal man ang istilo o dili, nga ginahimu kauban ang pipilak ng mga contingents na nagikan sa lain-laing dapit sa nasod. At nung nakinitulog ka punuan ng panghitabo o kalakip na nini ang free interpretation category, sinulog based category o ang sinulog sa kabataan sa laliwigan o dili lang kini. Aduna pud kini fluvial parade and solemn procession, penitential walk padunong sulod sa basilica, street dancing, grand parade, kick-off and finale, ang novena mas kada adlaw ug ang paghubo sa balaang bata. Ug mahitungod nagkaduol na ang kapistahan sa balaang bata, dili lamang nato paghimo na paglingaw-lingaw apan isulog usab nato sa pamanhuna kung para kinsa o para asa kini nato gisaulog. Dili lamang nato tagaagarbo ang pagsayo niini apan ihatag usab nato atong walay hunong pagpasalamat kay Senyor Santo Niño. Unsa pa may angay huwaton? Sinulog aton sa ulugon, hinahinay nga pagsayaw o makusog nga pagsalig. Viva ang Senyor! Sa atong pagbaklay sa Cebu, di lang pagkaon sa nagadaayang putahe, pagsadya sa mga kasaulugan ug pag-ila-ila sa mga prominenteng Cebuanon ang atong nakaplagan. At usab na katunan ang ginugdan sa atong pagka-Cebuanon. Busa gayud, atong balikan ug ipasigarbo ang namatantang dakbayan. Malipayong Pasko gikan sa Baklay Tabay! Together, forever, forever, family.
puso at isang tingin.